Patay ang driver ug duha ka 9 anyos nga kabanay niini samtang kritikal ang 14 anyos nga kabanay sab. Human nabangga ang gimanehong motor cab sa kasugat nga forward truck sa Dipolog City. Nakaalerto si Efren Mamak. Nagbuyod na kining upat ka mga sakay sa usa ka motor cab sa tunga sa kalsada sa Barangay Cogon, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Pasado alas 7 sa buntag adlawng Miyerkules. Nabangga matud pa kini sa kasugat nga forward truck nga dunay karagang mga baligyang motorsiklo. Atul sa hitabo, gideklarang dead on arrival sa ospital ang 32 anyos nga lalaking driver sa mong motor cab. Lakip ang mga angkas nga anak ug pag-umangkon nga pulos 9 anyos nga lalaki. Samtang kritikal ang lain pang 14 anyos nga pag-umangkon nga lalaki gumikan sa head injury. Sa investigasyon sa Dipolog City Police Station, ihatod unta sa driver sa motor cab ang maong mga sakay niya nga mga estudyante sa usa ka tungaan. Apan pag-abot sa lugar nga gihitabuan, nabangga kini sa kasugat nga forward truck sa diyang buot niini nga mag-overtake sa usa ka motorsiklo nga nag-una kanila. Hindi niya agad na overtake yung single motorcycle, which is na out of lane siya. Actually, based sa narration ng driver ng truck, nag-slow down na siya to give way para maka-abante muna yung motorcycle, but nag-abot sila dun sa lane ng truck. So makikita naman natin dun sa picture na dun na sila sa lane ng truck nag-head-on collision. Gikustodiya na sa kapulisan ang 37 anyos nga lalaking driver sa forward truck kisa wala pa niluwat og pahayag. Sumala sa kapulisan, ginatuki pa sa duha ka kampo ang paghahimuong settlement kalabot sa maong insidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.